Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagua lang ko ninyo sa pangan nga Perla, hingkod ang pangidaron, minyo og may tulo ka mga anak. Kanhi OFW sa Dubai. Pero nakauli na ko karon sa Pilipinas. Itago na lang sad ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gibati karon nga nakapastres nako. Kay wa ko magtuo nga ingon na kini ka grabe. Aron ni sabtan, sugdon ko sa dito pa ko sa Dubai. Ingon ini ang mga panghitabo. Salamat gumanakas banyo, Perla. Kaya ko ni mo. Ay, kuan na ako'y nadiskubrihan sa ako. Pagamitas ako sa CRP kay di nagyud kapuga ng akong kaihiun. Uy, istorya ta inigawas na ako. Unsa man ka ni? Ha? Bukol? Lagi. May bukol ang akong nga suso. Hala? Dako ba? Gamay raman hinuon. Pero naagian ng nako og hikap ganina sa pagpanabon nako. Asa ko na, be? Kinadapita day Ay, Pero sakit ba? Wa man hinuon magsakit. Mao nga wa gidayon ko makabantay ini. Uy, pa-check up na, uy. Unya na lang siguro. Kaya wa masag ko gibati. Wa may sakit. Gusto ang imong amiga Perla. Pa-check up na. Hasol kaayo diri kung magpa-check up man dooy. Unya may trabaho pa ko mabiyaan. Sige lang, kay mo uli naman ko sunod tuig pohon. Pila naman lang kabuan. Diha na lang unya ko sa ato magpa-check up. Unsa? Kadugay pa ato? Karon ka doon ay gibati. Unya sunod tuig ka pang pa-check up. Wa lagi ko'y gibati. Wa naman kun magsakit. Ikaw, kung di ka patuon, ha? Basin o niya nagkamulihok, anak, kung masakit na ka, og lisyo na matambalan. Mura naman hinoon kong maparanoid aning bukol sa wanak kong suso, eh. Oh, naagyot siya. Akong mahikapan. Sa tuo ka na kong suso, no? Naabasad ka, ha? Suwayan na paghikap. Hala, ni amang po di ay bukol sa tuon akong suso. Hala, niya sa dinhi. Sa ato pa di ay, ang duhan ako kasuso ang dunay bukol. Ginoo ko. Awa ka lalaki. Daghan di siguro ng mga bukol ni mo sa imong susuday. Wa pa ko kabaw, day. Basta kay kaniranduhang ako nahikapan sa tagsana ko kasuso. Sus. Perla, uy, pa-check up na lagi, uy. Day, pero unsaon man, wa man ni siya magsakit good. Hala, no. Magpaabot pag yun kang musakit na. Wa ra man good ko gibati, Stella. Basin wa ra siguro ni, uy. O, ikaw. Kung sige na ni mong daginuto ng imong health. Aw, paabuto na lang nato nga magsakit. Hapit na gid mahuman ang akong kontrata din sa Dubai. Og makapauli lang gid ko sa amo sa Pilipinas. Ay, kibingaw na gid kay ko sa akong pamilya. Agay. Unsa man ning nagpitik nga sakit sa akong suso. Sa kadugayan, nagsakit na gyud ang bukol sa akong suso. Magpitik o mag-uylap-uylap na ang kasakit.
Giantos sa tunako, hangtod nga nakauli na ko sa Pilipinas. Unya, Patsikap na ta. mahadlok man komando eh. Nanasad na siya na yung hadlok-hadlok. Nisaad ba ya ka nga nagpauli ni mo, papatsikap na ka? Oh, Mando, ano ka uy? nahadlok ko. Nahadlok ko, Mando. Ay, lagi ng hadlok-hadlok lagi. Huwag gina ikatabang ni mo, Perla. Unya ang kwarta. Kasayang sa hinaguan akong kwarta, no? Nga sa ako na nagyapon sakit magpaingon. Nanarbaho ko sa gawas para sa pagpaeskwela sa atong mga anak. Maong wagid na ko hilabti ang akong kwarta para pa-check up na ko. Kay para kini sa pagtungha sa atong mga anak. O kung sa may gusto ni mong mahitabo, nga pasagdan ka lang namo, nga kauno na imong sakit, Mando. makitaan na natong kwarta, Perla. Unahon nato ng imong gibati. Ato ng atimanon. Tanawa ra. Ingon pito ko nimo nga daghan kaig mga lab test nga buhaton ani. Pila ka ning tanan taon ha? Kutob sa atong maabot. Kutob sa maabot sa budget. Buhaton nato ang tanan. Ginoo. Kadako aning gasto ha? Ay, nalagi paghunahon na ng kwarta. Kwarta ra na, Perla. Makitaan ra na. Kung ikaw ang dili matiman, posibleng dili ka na unya na makita sa imong mga anak. Ug ka na, ang dili na ko katugutan. Mando. Sige na. Ato na hinahinayon sa pagbuhat kining gipabuhat sa doktor nimo. Aron nga, makabaliktan niya alang sa mga... Ikasubo ko pero stage 4 na ang imong breast cancer. Unsa dok? Sigurado ka na? Mao kining akong nakita base sa nabasa ko sa mga resulta. Ginoo ko. Mrs. Late stage naman kang nidagop og pa-check up. Sa mga ingon ani gani nga case, early detection mas maayo magpa-check. Grabe ang akong gibati o ang akong breast cancer. Nga stage 4 na di ay. Ni ako karon sa kabalaka, dili lang sa akong sakit, kundili sa gastuhan. Og nag-eskwela pa ang among mga anak. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod unang pangutana. Nagsugod raman unta to sa gamay nga bukol sa akong suso og wa ra magsakit. Ingon ba di ani ana ang timailhan nga ang maong bukol cancer na? Ikaduhang pangutana. May uban nga ang usa ka suso lang ang may bukol. Nganong ang ako duha man gyud. Posible ba nga nitabok ang cancer sa pikas na akong suso? Ikatulong pangutana. Dugay ko nga nagpa-check up kay lagi dito pa ko adto sa Dubai isip OFW. Posible ba nga kung nadali pa nako og pa-check up, dili maingon ini ka grabe? Nagtuo man gud ko nga hasol kaayo og gasto kung sa Dubai ko magpa-check up. Ikaw pa to katapusang pangutana. Pagpauli nako sa Pilipinas, nagpa-check up ko. Ug matod sa doktor, stage 4 na ang akong breast cancer. Unsay mahitabo nako, ug pila naman unyay ako magasto ini. May maluwas pa ba kung stage 4 na? Kay basin mag-usik lang mi sa kwarta. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Perla. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa kini ang akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Subo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw murag nindot kay ni siya. Remember that happiness is a way of travel,
not a destination. So kung nakay gusto ng adtoan, enjoy ka along the way, tanaw, sightseeing. Pag abot dito, mas mayong enjoy ka po ka. Pero as you go along, paingon pa ka dito, nang lang nindot ang imong maagian. No? Kay kung bati ang imong magian, nya pag abot mo dito, bati gyapon, nawa na gyud, bati negative na gyud, no? Pero enjoy kay ka sa imong giagian, expected po nga happy ka once you arrive in your destination, no? So, kinana stress free ta, nya enjoy the best, no? Ayan sa Lions Fair nga enjoy, play and sing, listen to the speakers of the day, the fine thoughts that they bring. I have realized that I have a part in the care of the unfortunate brothers and sisters of ours. Naman ay among motto sa Lions. So, it is voluntarism, not an employer-employee relationship. Equal footing tada bay. Why how na to dia? Parihara. Voluntarism ko na god. Wag nagsweldo na to dia. So, ang atong purpose is to serve. We spare time, effort, money, sometimes emotion in order to serve. Dito maka-expect nga bayaran ta. Kwan. Ako lang nang gi-share kay sometimes na mga mga member sa grupo nga mangbuli. Mahinumdum na itong class reunion na kung giatinan nga noon sa bang tuo siya mayong laki siya o mabayong babae siya, mangbuli man. So, maning mag-reunion. Ang purpose sa reunion is banding, dili bullying. Bati kay nang dugay na kayo mo nagkita si mong classmate niya. Nagkita niyo mag-insultuhay kada usa, ade mayo. Unhealthy mind. Okay, nangasaba ba ko? Oh, nangasaba ko gamay. Okay, ang atong magtatampo karong adlaw si Perla. Si Perla, 45 years old, wala niyang butang yung address, may tulo ka mga anak, kanhi OFW dito sa Dubai, ha? Itungod kini sa iyang problema sa iyang breast, no? Anak-anak, kadaghan ako ka anak Dubai. Pubida, kapila kaupat ako ka anak Dubai, pero taman ra ko sa airport. Wag ko ka ana ilangi pang hambog nga kasana Khalifa Tower. Wa ko ka ana. Kaupat na ko ka anak Dubai, pero taman ra ko sa airport. Huwat ko sa kong connecting flight going back to Manila or going abroad. Okay? So, ako lang pa rin kamutan ng mga pangutana ni Perla. May atong i-greet din ni mayong pagpaminaw dia ni Merly Ravanes og ni Ben Lapot. Murag silingan ni silang duha na. Si Merly Ravanes ug si Ben Lapot. Jerry Ravanes, mga Natad family, mga Ababa family dia sa Kantawan. Og si Alfred and Rodel Lastimoso, Alfred and Rodel Lastimoso diha sa Kantawan, Naga City. Ayuhag pakaon ng imong mga alagang kanding diha Rodel ug Alfred kay para nga naanya tay maayo makita. Abay mayong gatas ang kanding, murag baka gyud tingali ang mayong gatas, no? Or baka gyud. Naman po'y Carabao meat. Walang Brad Pipi para diyang dito sa Compostela na may usay mo palit man siya Carabao kiso. Regards din mo diya sa Compostela, no? Si Father June Paradyang, diya sa Liluan. Napa ba kasi Father June sa Liluan, no? Mga Paradyang family diya sa Compostela, Cebu. Kabadyangan, nakanagi ko na ginyo. So, unang pangutana, nagsugod ra ni unta sa gamay nga bukol sa akong suso, ug wala magsakit. Ingon ba diya ni ang timailhan nga ang maong bukol cancer na? Dili sa dinoon, no? Di sa dinoon outright cancer, no? Kay nabe apoy mga bukol-bukol labi nag-menstruate, no? Actually, kadaghanan sa mga babae na may gitawag na tong breast asymmetry. Di gyud pareha kadagko, no? Minang hormonal lang rason ani o labi na injured ka diha, na infection, na untog ka, o katong mga babae nga nag-take og contraceptives, no? So, ang sakto gid ni Perla, musubmit ka for mammography. Kining mammography, usa ni siya ka diagnostic procedure. Pagsuta sa unsa may kahimtang diya sa imong suso, kay magtagna lang ta, dili reliable. So, akong usbon, daghang mga hinungdan
nganong na may bukol diha, no? Hormonal usahay, binagbago nag-menstruate, or ikaw 45 na ka, no? Atong mahinumduman nga ang menopausal age is mga late 40s o early 50s, dugay-dugay paminom ka, no? Kay 45, na pa kay mga 5 years or more, no? So, mo na nga ako istorya. Kung nakay history nga untog o na injured, that is alarming, no? Mammography ang diagnostic procedure paghimuon na ni Pearl, no? Sunod nga pangutana, may uban nga ang usa ka suso lang ang may bukol. Nganong ang ako duha man gyud? Posible ba nga nitabok ang cancer sa pikas na kong suso? Pearl, ayaw pag-conclude dayon nga cancerous ning imong sakit, na? Ang the only way nga makaingon tag cancerous na is through biopsy. Ipa-biopsy ug naman gani lesion diha ato nang ipangda sa laboratory para ma-biopsy kung malignant ba or dili ba. Kay kung mayong kag cancerous, mag negative na maguna. Although taas man kayo ang survival rate sa mga breast cancer, pero sa ngan ng daang cancer medyo maka-anxiety po, maka-depress. No? Ayaw pag ituo dayon nga cancerous ng imong bukol sa imong suso. Not until na ay biopsy result which revealed nga ang imong lesion diha sa imong suso is malignant or cancerous. Sa ako nang giningon, daghan kayong mga babae nga dili pareha kadako ilang suso. Normal ra na. Pero kung naa na gani dihay nagsakit, labi namuwa, nagnana, or naabaroy sign of infection, alarming na siya. Or naabaroy nagdako nga bukol, nga nagkaanam kadako, nagtubo ba. So atay pa biopsy. Sunod nga pangutana, dugay kong nagpa-check up o kay lagi dito pa ko adto sa Dubai, isip usa ka OFW. Posible ba nga kung nadali na nako og pa-check up ug dili na maingon ani ka grabe. Nagtuo manggug ko nga hassle o gasto kayo kung sa Dubai ko magpa-check up. Well, I do not have an idea kung pila ang mga consultation payment dito sa Dubai. Kaysa ako nang ginaingon, kadaghan ako ka nag-Dubai pero taman ra ko sa airport. Wagi ko ka suroy-suroy yan ang Dubai. Naman to yung nang-imbitar na ako dito sa Dubai pero ang butong nang-imbitar na ko, tama na sa imbitar. Tama na masulti, wa may aksyon. Kaya lang, kayo, basig makaanat ng Dubai, magtigom lang kong pamiliti po. No? So, wa ko idea o mahal ba dito o mas barato ba dito o mahal ba dito sa ato, pero sa pagkakaroon ng atong main concern is mabiopsy ng lesion sa imong suso in order for us to know kung malignant ba or dili ba, o kung malignant, cancerous ba o dili ba. Ikaw pa to katapos ang pangutana. Magpauli na ako sa Pilipinas, nagpa-check up ko o matod sa doktor. Okay. Wa ko kakuan ganyan sa drama. Stage 4 na ang akong breast cancer. Okay? So, stage 4 na. Unsay may tabo na ko kung pila man unsay akong magasto ani. May maluwas pa ba sa stage 4 kay basin magusik-usik lang ko sa ako nang giningon ang survival rate sa ang breast cancer is taas. Daghang kog mga kailangan na mga breast cancer nga nakasurvive man pod, no? With the close monitoring sa atong mga oncologist. Mga doktor nga in charge aning mga malignancy, gitawag nato silang oncologist, no? Expert na sila nani kung kinahanglan nga ikuha mastectomy, na radical mastectomy, nang kuhaon gyud ang breast o katang pectoralis major muscles dinhi sa tubangan, siguro maka-minimize na sa spread sa cancer cells. So, survival rate ani is dili ko ka predict, pero manghinaot ko nga mo-submit ka for surgical intervention depending upon the clinical judgment sa imong attending oncologist. Akong balikon, oncologist ang doktor nga in charge niya aning ingon aning problema ha. Niaraman ka sa Cebu City, Cebu City ba ka, Perla? Or wa manggo ka magsulting taga-diin ka. Pag naka sa Cebu City, doon lang ko kada sa atong medical center, sa government lang para di kay gasto. Government hospital, okay? O kung taga Talisay City ka, doon la si Dr. Agos, no? Kunang Migo, medical director na siya diya sa Talisay
South Cebu Medical Center. Si Katabang, no? Okay? So, hinaot kasabot ka sa speaker ni mo, Pearl. O gayo lang ka, bata pa mga 45 years old, no? Taas kayong survival rate aning breast cancer kung matagan lag sakto nga pagtagad. So once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. So sa ngalan sa among mga kauban diri sa Armen, thank you kasi makanunay ang pagpaminaw sa itong mga programa. Taas kita greeting din sa itong lugar. With Atty. Ellen Batahan, from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Armen. Daghang salamat o maayon. And ayan guys, andunggan nato no ang laing episode karong adlaw diri sa kini ang akong suliran for today's episode August 23, 2024, but kuan naman guys no, alauna na sa gabi. So August 24 na ni siya. And again kaagi na ni kuan guys no, ni Perla. Nag-upload ko kuan guys no, nag-edit ko guys sa suliran no, bisan og alauna na kay wala ko katulog. So instead of manghigda-higda, nag-edit na lang ko guys kay wala ang puti upload karon no nga suliran. Og ugma guys, Domingo man no, lagi ugma no. Kay alauna pa man sa gabi iron. Mag-upload pud tag handom manan og digong kanto boy, I think no, one part lang siya. Kay sapit sa 23 na siya guys nga episode. Yes guys, ang auto na sayran guys no sa suliran ni Pearl nga nag-uol siya no sa iyang gibati karon guys, sa iyang duha ka tutoy nga nagka breast cancer. Sa sinugdanan sama sa tunadunggan isa ra man kuno to no, pero how come karon guys nga ni duha naman. So it's either taas ang posibilidad guys no nga nitabok siya, since do all ramang good na tapad raman mo lagi na no, pag dugay-dugayon ni gidugay-dugay magud ni kuan guys no, ni Pearl. Siyempre naguna-una po siya sa gasto no, nga di boy lalim pod magpa-check up guys no. Og samot pa kay nagtrabaho siya sa Dubai. Ang una niyang gihuna basin og mahal gyud pod tinuod. Mahal kaayo. Ay dili dai no, wala dito na guys, wala to natubag no ni Dr. Rene Obra kung pila gyud no ang pagpa-check up dito. Okay, nakaadto man kuno si kuno sama sa tunadunggan guys, nakaabot si Dr. Rene Obra no sa Dubai, pero og igo ra siya sa airport no, ug wala siya kaadto gyud sa kuan. Pero why not no, mag-search na lang si kuan. Angay nag-search na lang tana siya no, si Pearl, kung pila gyud ang medical consultation sa Dubai. Pero mao lagi ulahin na guys no, kay nidako na mangud ang iyang breast cancer og nitabok na pud sa pikas totoy. Ang pinaka worst kay stage 4. So delikado na kaayo guys no. O syempre ang number 1 jud nga gihuna niya ang gasto. Kay baw gyud guys no, nga dili lalim magkasakit, ilabi na ning cancer. Family woman biya siya, kay inahan siya nya napa siya mag-eskwela nga mga bata na munang problema jud kaayo guys no. Untang masulbad ra ni dayon ni Pearly guys no, og malugwayan pa ang iyang kinabuhi kay napa siya mga anak no nga nag-eskwela, okay ra mga dagko na tana no, katabang na niya, nakatrabaho na niya, wala pa. So makabalik pa bagha si Pearl ani guys no sa pagpanarbaho sa abroad. Samot pa karon no, kay kinahanglan kaayo niya guys ang kwarta kay nagkasakit siya. Mao lagi unsa man pud lagi pag balik niya trabaho nga na naman siya gibati. For sure madungagan gini ilang kalisod
nagkalisod yun ni sila ani guys kay sayod na tano ang magkasakit guys, gasto kaayo. Bisan ako gani guys no, ibati-on hantod nga kaya pa. Unya na gyud magpakuan guys. Magpa-check up kung unsa ba, kung sakit na gyud. Ayok matambalan pa ni si Pearl guys no, og mawa na ang iyang mga kabalaka. So, magbasa ta guys og comment. Muna to guys no ang akong, but anyway nadunggan naman nato no ang bulawanong tambag ni Dr. Rene Obra og I hope no nga naliwanagan pud si Pearl ato no og nahupayan sa iyang mga kabalaka. Kay natambagan naman ni Dr. Rene Obra no ang iyang mga pangutana. Og kung kamusad no na dunay susamang suliran sama ni Pearl, I hope nga na liwanagan po guys no ang inyong mga huna-huna. Nag-edit pa ko guys no. After ani guys mag-edit ko sa kini nga content. Magbasa tag comment guys no sa gahapon nga sender no nga si Ligaya gititulan ako lapas na. Atong kuan siya guys no is kaagi ni Ligaya nga hapit na siya malapas guys sa kalendaryo no kay umangigon kung pila ang edad siguro nasa mga late 20s late 20s o gitkuan siya no gyud ang murag na purse siya ba nga magminyo na pud kay ang iyang mga kaubanan mga barkada na minyo na og siya na lang hantod nga na siya nakaila guys no pinagi sa dating site og nagmeet na sila na discourage siya kay baho og ba naging mga tao guys no nga bisag kapila manot brush bisag bisaon pag toothbrush pero baho gyud og ba no, siguro naguna silang ginhawa no or basing nari daot nga ngipon. Ako baho man kog ba guys, normal naman sa tao no labi nagbuntag normal ra gyud ang makabat breath mo nang di gyud mawala no sa ato nga di gyud mawala guys ang mga astring uso listerine kay matud pa brushing is not enough. Brushing alone is not enough din na siya guys. Unang need yun tag mouthwash sama sa tambag no ni Dr. Rene Obra og ang nakarindot kay over the counter rapod na siya no. Yes, mapalit na siya guys nga walay reseta. So magbasa ta guys og comment. Thank you so much Dads Baskis no. Shout out and greetings to you. Matod pa niya agwanta na lang na Ligaya. Kay lapas na ka sa kalendaryo maanad ra ka na. Sakto ang advice ni doktor nga kamong duha jud para dili ma-open imong partner. Bitaw agwanta na lang yun pero para sa ako simple problem na maging matagaan ra magani solution guys. Proper hygiene ra yun no ang tubag ana. Proper hygiene. O matod pa niya gyud guys ni Dads Pasquez. Thanks Sir Dodong og Radio Vlog sa kini ang akong suliran sa sugilanon ni Ligaya. Og sa thumbnail nga lapas na. God bless us all. More power sa RMN. DYHP Radio Drama Cebu. Guys, na-upload na to no ang full episode sa mga asoy ni Kuya Goliath no og sa bag-ong bayani. Og ang mga finale ani guys no. I hope inyo po ni paminawon guys. Kay atong madungga nato diri no ang mga tinuod nga kasaysayan sa mga binuhat guys no. Sa bag-ong bayani og nabadunggan po nato di ano ang katuhuan dili nga mga istorya guys sa mga asoy ni Kuya Goliath ug naapotoy makatunan nga mga moral lessons. Four hours kung i-check guys no
kung gi-check guys kung unsan yung oras ang nag-upload ko sa mga asoy kay namang good po yung nag-upload. Kinahanglan naman yun guys no nga on time ta og nauna. Pero okay raman guys, maulahin no importante is naghatag tag reaction sa gawas para safe ta. Or else mahog sa wala ang atong mga hinaguan, simba ko lang. Sa fall episode guys, sa mga asoy, thank you so much no sa 105 views. And basahon na to ang comment ni Jasper Mori. God bless you always, more fall episode pa doon. Yes, daghan tag fall episode diha guys no sa atong playlist. Paki-search na lang. Og every Saturday syempre fall episode YouTube. But gutom ko guys kay launa na baya. Lami snack ko eh. Hindi magsakit akong ngipon. Di na lang gutom ililipas din. Tamis magunigog ako anak ko ibaligya. Na guys na ichoko mucho. Cloud9, Bing Bing, Puji Bar, napagyoy bingo. Ay, fita na lang. Fita na lang ta guys. Kaya walang manual. Safe sa ngipon. Hindi na po biscuit choco. Guys, kung padayon nyo pa muna kasubaybay up to this part, no? Ayot nga. Huwag nyo gilaktawan ang mga ads, ang mga gawas na rin, no? Support sa atong channel. Ano guys ang pita? Gusto ko sa pita kay sa release ko. Lumipod ang Skypix. Gusto ta guys. Mas nami ang pitaron guys. Mas pinarasarap versus previous formulation. Medyo ang pitaron guys. Kumpara to mga niagi no. Kaya itam lang yung ipasarap, mas pinasarap no. I-improve nila. Manang perfect yun ang fita. Anahan ko niya kaya di mo siya tamis. May palaman no. Pwede rasa may mga sakit ug ngipon kay wa man siya chocolate. Hindi ko kalimot sa advertise ani guys no na
pag speaking of fita guys, kung sa man nga advertise ang di nyo malimtan sa fita commercial. Di ba katong naay laki no nga naluoy sa tiguang guys o gitagaan niyo og fita nga katunga. Unya ang babae di ay usa ka fairy. Yan gitagaan siya isa ka kahilingan guys nga magkatotoo. Siya nga yung fita yung red. Tagaan siya guys. Katunga ra po yung fita yung sports car na red. So gitagaan siya sports car pero putol. Katunga ra kay iya pong gihatag sa diwata katunga man pud nga fita. Di ba? Very funny. So, muna to guys. Again, this is Dodong. Bye for now and good night. Kay alauna na guys. No? Mag-edit pa ko. Again, ugma handumanan sa usa ka awit. Nindot na siyang istorya guys. No? Kaagi ni Aris. Doon title guys. Ugma nga. Di na ko maglaom pa. Yan. Grabe ka ko nga words guys. No? Manay polong ni Jane. So, atong sayang guys. No? Nabot sa nung nakaingon si Jane anak nga di na siya maglaom pa kang Aris sa mga hinungdan.